Praise the Lord, mayong gabi ka na itong tanan, labi na yun sa itong mga kaigsunan o ingon man sa ito ang mga followers o nga ito ang mga kaigsunan diya nga nagalanto sa mga video ka na niyaning orasa. Mayong gabi ka na itong tanan. Ano yan na sabita igsuon, hallelujah, halang sa pulong sa itong biing Diyos, arang masabta na ito igsuon kung unsayangay na itong buhaton, before ta mo iya ning ibaw sa kalibutan kay ang panahon di na gyud tiaw doon lang gyud kayo nga kung una sa una nga itong mga pastor ng mga karaan bisa ng mga apostolos ni nga haduol na gyud ang katapusan unsa pa karon nga 2000 years na ang milabay no nga dili ta magkumpiyansa ta kabalo kay basigon niya ugma sunod ugma o sa kahang orasa nga balik atong bayis muna nga neta sa pagtuon sa pulong sa itong bayis nga respesikan sa balang kasulatan kay kining Bible ang kanang meaning sa Bible igsoon gitawag na siya ang kanang Biblia ang meaning sa Bible ang spelling sa B-I-B-L-E ang meaning anang igsoon basic niya ang ay na information ang before ang living ang earth muna siya ang meaning sa Bible muna nga nadiri ang basic information sa Biblia mga basic lang siya nga informasyon igsoon ko na sa Ginoo nga bago tambiya sa kalibutan kay nadiri ang mga informasyon tanan kung saan nato makapot nato ang atong kaluwasan para makakaabot ta sa gingharian sa atong buhay nga Dios muna nga nining orasa aduna ko'y pagabasahon nga bersikulo hinuot ko nga inyo ning makutluan og nga aral o makuha ninyo nagpagtagad igsoon kaya ang panahon dili na tiaw di na gidalim hadol na gid ang panahon magabasa ko sa balang kasulatan sa Mateo chapter 22 verse 35 ang tutsunan yung pulong nagaingon ug usa kanila nga batid sa kasuguan may gipangutana kaniya aron sa pagsulay kaniya mingon siya magtutudlo unsa man ang dakong sugo sa kasuguan ug si Jesus mingon kaniya higugma ang Ginoo ay imong Dios sa tibok mong kasing-kasing ug sa tibok mong kalag ug sa tibuok mong salabutan mao kana ang dako ug unang sugo ug ang ikaduha sulusamara nga mao kini higugma ang imong silingan sama sa imong kaugalingon sa 40 niining duha ka mga sugo nagasukad ang tibuok nga kasugoan ug ang mga propeta mao nang igsoon ko na sa Ginoo sa atong gibasa karon igsoon adunay duha ka butang atong paghisgutan naghisgot kini og gugma. Ang unang butang nga pagisutan kining gitawag og gugma sa Dios kanang imong gugma sa Dios igugma ang Ginoo sa tibok mong kalag lawas ug espiritu no mo na siya igsoon ko na sige ang una ug ang ikaduha mao sab ang igugma ang imong silingan hallelujah sa lain paninga kanang igugma ang imong kaaway praise the Lord hallelujah muna nga nining orasa to ning paghisgutan igsoon ko sa Ginoo aron unsay tumong ug tuyo sa Dios nganong kining duhaman ka gihisgutan na gigugma ang Dios sa tibok mong kalag sa tibok mong kinabuhi nganong kini man ug gigugma ang imong silingan nganong kini man ang giwan sa tumbay nga Dios kaya tuning masabtan igsoon kung imong padayunon ang mga video aron imo makapuan og pagtulon na ning orasa karon masabtan nimo ni kung unsay pasabot sa tumbay nga Dios nganong kini man nga gihisgot ang gugma man gyud hallelujah kay kung maghisgot ang gugma igsoon dili na lalim ang gugma basing ka nga mingon ka na gugma ko nimo day nya pagkaman walay sakripisyo hindi na siya gugma kay ang tinud nga gugma igsoon adunay sakripisyo atong hinumduman igsoon kada sa Ginoo nga tungod sa kadako sa gugma sa Dios sa kalibo sa katawhan niya unsa may gihimo iyang gipadala ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga mosalig ug utuog kaniya makabaton og kinabuhing muli katapusan oh grabe unsa ka gugma mo nay tinuod nga gugma gisakripisyo sa Dios nagsakripisyo ang Dios ano man tungod kay gugma mao puna kita hallelujah nga kung nahigugma ta lang gyud nga magsakripisyo ka di kay mingon ka nahigugma ko nimo day pagaman walay ibuhat relate nga yung mga young people ani
Praise the Lord. Hallelujah. Kung mahigugma ka, sakripisyo dili pwede nga pag ingon mo nahigugma ka, tama na diha, gisulayan na diha kasi imong pangulitawhan dahi niya. Biya na dahin ka, di na tawag og gugma. Biya naman kadayon. Ang gitawag og gugma adunay sakripisyo. Sige kaingon ko na ang gugma adunay sakripisyo. Okay. Unsa may giingon diri, ang una natong paghisgutan kining gugma nga inyong paniya dinhi nga kining higugma ang Ginoo nga imong Dios sa tibok mong kalag ug sa tibok mong salabutan. Sa tibok mong kalag ug sa tibok mong salabutan, higugma ang Dios. Praise the Lord. Muna itong unang paghisgutan karon. Nan karon. Unsa may angay natong buhaton nga unsay mga buhaton nato nga mamahimong mahigugma nato tong buhi nga Dios. Ingon pa ang Juan 14:15, kung nahigugma kamo kanako, inyong tumanon ang akong mga sugo. Muna nga, kung nahigugma day ka sa Dios, imong tumanon ang iyang mga sugo. Sa may mga sugo sa Dios, isa na diha ang dili ka magpatay. O doon na kay paghigugma sa itong buhi nga Dios, dili ka makahimo sa pagpatay. Ano man, di makagusto nga masakitan ng Dios, di yun na niyo mahimo. Kaya nga na dahi, og nahigugma ka, imuha dahing pasakitan. Di ba dili? Nahigugma ka, imo yun ang panggaon. Mausap na diha sa itong buhi nga Dios. Kung nahigugma ta sa itong buhi nga Dios, dili ta mosugot nga ang Dios atong mapasakitan. Daghang klase sa mga sugo sa Dios. Yung tag sugo lang pating daghana. Na gikinahanglan na igsuon. Nga matod pa sa pulong sa Dios, kung nahigugma kamo kanako, inyong pagatumanon ako mga sugo. Sa may angay buhaton, sa may gihimo ni Jesus Christ. Hallelujah. Sa ingon ni siyang pulong, pagtuon ka mo gikan kanako, kay ako mapainubsanon og maagop. Magtuon ta kaniya, nahigugma ta sa tong buhi nga Dios, tun-an nato kung unsa siya. Ngami anis kalibutan kung unsa ang iyang estilo sa dayang nagministry siya. Siya maaghub ug mapainubsanon. Muna giingon ni Jesus Christ. Hallelujah. Nga kung nahigugma ta sa Dios, nabot pasabot na igsoon, dili pwede nga itong pasakitan na itong buhi nga Dios. Sa unsang pamagi yung pasakitan na itong buhi nga Dios, kanang pagpagbinulakbol na ito sa pagpangalagad, kanang dili ta mo simba sa Dios, mas gipatuyang na ito ang atong mga panggawas nga kinabuhi, mas gipatuyang na ito ang atong mga bisag unsang klase ng mga negosyo. Panahon sa Miyerkules dapat nga isimba nato sa itong buhi nga Dios. Pila ra kahigayon ang gihat pangayo sa itong buhi nga Dios. Pero di pa nato mahatag tungod kay bisita sa itong mga negosyo. Usay malimtan pa nato itong buhi nga Dios. Labi nagdagkog income, manay lisod kay igsoon. Ayaw kalimti igsoon kuda sa Ginoo. Akong nahigugma ka sa itong buhi nga Dios, imong tumanon ang iyang mga sugo, dili ka makapasakit sa itong buhi nga Dios. Lagara itong buhi nga Dios. Dili lang ka sa adlang Miyerkules, dili lang adlaw Domingo, kung dili sa matag adlaw. Kung nahigugma ka sa itong buhi nga Dios, kanunay kang nag-aawit kaniya. Dili nga awit ka, bisag na ka sa intro, bisag sa imong huna lang. Bisag na kasi mong trabaho, nagkanta-kanta, okay ra mo magkanta-kanta. Kung kasi mong trabaho, pero nakasi mong trabaho, okay ra mo magkanta-kanta, nakasi mong trabaho. Basta kay ang imo diha nga dili pud mo mapatgang imong pagtrabaho. Kinahanglan po nato na kinahanglan balance man. Matiyo 4-4 dili mo buhay ang tao sa tinapay lamang, kundi buhay sa mga pulong magula sa baba sa Dios. Nga balance na diha nga mabuhay po sa tinapay, material mabuhay po sa espirituhanon. Di pwede nga puro ra tayo espirituhanon, ra tayo kaon, matay man ta. Hallelujah, bisag sikinsa pa.
Matay oy. Praise God. Wala nga. Niining oras sa igsoon ko sa Ginoo. Hallelujah. Nga katong gisgutan nga atong higugmaon atong buhi nga Dios tibok natong kalag, sa tibok natong lawas, sa tibok natong salabutan. Yung tanga nahigugma man ko sa Dios, Brad. Pastor, nahigugma man ko sa Dios. Gani ka mo simba og Miyerkules. Kaya ka mo simba og Domingo, gugma din na sa Dios. Patuyang lang ka ng mga gusto niyo. Di na siya matawag og nahigugma ka sa Dios. Kaya kung nahigugma ka sa Dios, tumanon lagi ang mga sugo. Muna nga, basig, ingon mo nga nahigugma ko sa Dios, tama na sa isulti igsoon. Ayaw. Kaya kung tinuod yung ka nga nahigugma igsoon, adunay pagsakripisyo. No, ginay labing klaro. Mingon lang ka nga nahigugma ko niya. Walay buhat. Nagtuo ka. Pero walay buhat. Nagtuo ka. Higugma ko sa Ginoo. Tuo man ka na. Pagtuo man na, yung gamit. Higugma ko sa Ginoo. Nagtuo ka. Pero walay buhat. Yung na Santiago, patay ang binuhatan kung nahimulag. Ay, patay ang pagtuo kung nahimulag sa binuhatan. Mana nga, kung tinuod ka na higugma, simbaha ang Diyos. Busy magay kay maintain gani, unsaon naman na. Wa na magay kay panahon sa Ginoo. Sa maguyab bitaw tong sigutan no, ang maguyab. Kanang perti init yung nga gugma. Bisag sa cellphone tinawagay bisan pag magbinuntagay. Wa higayon ba nga muundang. Tinuod man na. Tungod kay nahigugma. Bisan pagtibok adlaw mo istorya nagatubangan na. Badlungon na lang mo sa tao yung tao. Pulisin yung mga naog. Sige, yung istoryahan ay. Mama na. Tungod kay na amay gugma. Ako po na sa itong pag-alagad sa itong buhay nga Diyos. Na kung naatay gugma, di ta mapulan sa pagdaig sa itong buhay nga Diyos. Di ta mapulan sa paghimaya sa itong buhay nga Diyos. Di ta mapulan sa pagsimba sa itong buhay nga Diyos. Manang gisulat ni sa balaang kasulatan kining higugmahang Ginoo nga imong Dios sa tibok nimong kalag, sa tibok nimong salabutan. Ano man? Kay mo abot ang mga panahon igsuon ko da sa Ginoo. Nga kung kanang gugma mawala gani nimo, piliyod ta. Ngayon ang Biblia, alaot ang tao nga sa kamot sa Dios mahulog siya. Nga ayaw, itugot nga mahulog ka gikan sa kamot sa Dios. Igunitan na ta igunitan na ta sa Dios. Kanang pagtuon nimo sa Dios, kanang pagdawat nimo sa ngalan sa Ginoo, igunitan na ka sa Dios. Nang ayaw gitugot nga mahulog pa ka sa kamot sa Dios. Kamalandong igsoon ka sa Ginoo. Gihigugma man ka sa Dios. No nga naaning mga pagpasabot. Aron dili ka mawala. Karon kung nahigugma ka sa itong buhay nga Dios, di ka maulaw mo daig sa Dios. Kung nahigugma ka sa Dios, di ka maulaw mo sulti sa pulong sa Dios. Kung nahigugma ka sa Dios, di walay rason nga dili nimo siya alagaron. Nahigugma ka sa Dios, walay rason nga dili nimo siya simbahon. Matag adlaw Miyerkules, panahon sa paghimaya, midweek prayer na to, simba. Sa Domingo, sa regular service, simba. Ayun na paabuta pa. Kanang gugma, kuhaon sa Dios. Ang Biblia ba lagi sa panahon bitaw sa mga Israelita, gipagahi ang mga kasing-kasing. Nang ayaw paabuta nga pagahion sa Dios imong kasing-kasing. Kay once nga pagahion na gani sa Dios imong kasing-kasing, igsuon mo na nay sugod nga mahimong mahulog ka gikan sa kamot sa Dios. Nang higugma ang Dios padayon sa pagpangalagad.
Ngayon ana dapat ang mahigugma sa Dios adunay pagsakripisyo. Praise the Lord. Hallelujah. Dinita sa ikaduha. Ngayon pa sa ikaduha. Ngayon pa niya din sa 39, ug ang ikaduha sulo samara nga mao kini higugma ang imong silingan sama sa imong kaugalingon. Higugmaon daw nato tong silingan sama sa tong kaugalingon. Makaya ba ka nato? Sagaran ra ba sa mga Kristiyano bis nga nasayo daw sa kamatuoran. Magpatabot-tabungol na noon. Bis ingon diri sa sugo sa Dios nga higugma ang imong silingan sama sa imong kaugalingon. Mabikil na lang sa istorya di nakabalo mo kumpronta nga. Ter, mali man na imo ha, Ter. Brad, mali man na imo ha. Di man na siya pwede. Dapat imong kumprontahon. Pero ang imong pagkumpronta, dili pod isulti nimo nga, kung makiklaro, Ter, masuko ka. Kaya di mo na siya pwede. Kaya ingon ng Biblia, nga, ang istorya daw nga mahait, makapukaw sa kalagot. Ug ang istorya nga malumo, makahupay sa gibati. Ato ka dito sa imong silingan. Kay ningon nga higugmahay mong silingan ya. Karon nasayop mo adto nimo kay nahigugma ka sa imong silingan. Karon kay sayop siya, di ka gusto nga malaglag siya. Adto nimo, Tir, di man na pwede kay. Mali man na imong gihimo. Ano tinghawak din ka. Di man na mao. Ang adunay gugma nga pag-istorya hinay. Nga bisan naa ka sa kasuko ang imong inistoryahan. Hinay pasabton nimo siya, Tir. Ay Brad, mali man ay imo Brad. Sa ilo lang gyud ko Brad, mali na imo Brad. Sulti nga mahinay ba? Sultihan nimo siya pinasikan sa Biblia. Na kung di maminaw, ang Biblia nag-ingon nga kung di siya maminaw, pagdala og mga witness, o di pagid maminaw ang iglesia padto Mao man na ang dapat buhaton. Higugma ang imong silingan sama sa imong kaugalingon. Nganong kini man mo himo sa Dios, kining gugma. Kay kung naa kay gugma sa imong silingan igsoon ko sa Ginoo, naman siya mga negative nga masulti nga isulti sa imo, makaingon ka, moingon ra gyud ka. Kay kung nahigugma kami, sa di lang na siya kay ingana man gud na siya gud. Sige ra gud. Pasag di ra gud na siya kay nana man gyud na siya ang iyang batasan. Pero sultihan nimo siya. Na di kay nakay madunggan. Ba palos mo gadayon og padungog-dungog, di na siya maayo. Pag imuha ng buhaton, murag duha naman na pilde. Atong paningkamutan ni Son Crisino. Na kung nahigugma ka sa imong silingan, sama sa imong kaugalingon, kung magkabatoy kani kag mga istorya nga dili maayo, ipasintabi lang na. Ingnon lang punto nimo nag-istorya sa imo. Takabalog siyang una-una kung siyang una, sige lang. Pero pag abot sa perfect timing, kumprontahan nimo siya, istoryahan mo sa Ter, unsa day imong istorya, Ter? Brad, unsa day imong istorya? Nadungog lagi nako, lain kayo. Mo istorya sa sima, nara na siya kung mamakak siya og dili. Basta kay ang Dios na sayon. At least ikaw mipadayag sa imong kuan. Ay Ter, ayun siya nga, kuan Ter, ana, sulti siya. At least basta ikaw tinuod ang imong ato dito kay nahigugma man ka sa imong silingan. Bantayan nato ni. Kay doon na kay bersikulo nga pagabasahon igsuon. Hallelujah. Diri sa Mateo 10. Nganong kini man nga gugma man ang sugo sa Dios. Nganong kani may pinakadako nga sugo. Nga daghan man tag klaseng mga sugo. Tungod kay ang gugma mapailubon. Tungod kay ang gugma mapainubsanon. Kung naa kay gugma,
ibig sabihin maintain kang nagapaubos sa imong kagalingon. Kay moabot ang mga panahon, basahan nako sa Mateo 10. Sorry. Dini sa Mateo 24 ito. 24:12. Nganong gugma ang gisgutan? Kay moabot ang mga panahon. Hallelujah, dinhi sa 12. Ug kay mosanay man ang kadautan, mubugnaw ang gugma sa kadaghanan. Nga sa ato pa, nga kung ang mga istorya nga dautan magpadayon igsoon ko sa Ginoo. Musanay ang mga dautan kanang mga bad nga mga kuan ba nga maabot sa imuha. Unang gis ko nga mubugnaw ang gugma sa kadaghanan. Mubugnaw yun ka. Kung wala kay gugma sa imong silingan. Mubugnaw ang imong pagpangalagad. Tung mintin. Nga imong ginahuna ka ng mga negative nga gihampak sa imong mga silingan, gihampak sa mga igsuon. Kung ano imong hinunaon igsuon, mubugnaw gyud ang gugma nimo. Ug kay musanay man ang pagkadautan, mahitabo man gyud ni. Musanay ang pagkadautan, mubugnaw ang gugma sa kadaghanan. Mahitabo gyud ni. Mo na nga giingon ni Ginoong Hesus, higugma ang imong silingan sa imong kasama sa imong kagalingon. Kay kung nakay paghigugma sa imong silingan igsoon, dili ni maabot si maning mga pulunga. Moabot man galing ni pag-abot sa panahon pero dili ni diha nimo. Dili ni maabot nato. Ano man naman tay gugma. Dili mahimo nga mubugnaw ang gugma kung nakay gugma sa imong silingan. Nagpadayon siya ang pagkadautan, ay gugma man kaniya, mintir na nimo siya tambagan. Muna nga matingala kay igsoon ko na sa Ginoo. Na kung imong umhan gani ang mga bad comments sa mga silingan, ang batik yung bugnaw sa imong gugma silingan. Dagan na raban na aron hitabo. Bisan asa kadapitang lugar, bisan pagpangutan-on nimong mga pastor, naagid na mahitabo gyud na. Ngano man tungod kay wala mabantay. Nga kana day imong paghigugma sa imong silingan, kung tinuod nga paghigugma, igsoon bisan pag-unsay mga bad nga mga sulti niyag diha nimo. Kabalo lang yapon kamo paubusin mo kagalingan. Nga naman, naman kay gugma. Maman gisugo sa Dios. Igugma ang imong silingan sama sa imong kagalingan. Bantayan na ito ni. Kaya Mateo 10:21 ra ba? Itong basahon. Arong masabtan na ito. Mateo 10:21. Ayun pa niya din Hallelujah. Ang igsuon magatugyan sa igsuon ngadto sa kamatayon. Nawa? Ug ang amahan magatugyan sa iyang anak, ug ang anak musupil batok sa ilang mga ginikanan, ug magapapatay kanila. Moabot ni. Kining giingon ni Jesus Christ, moabot ni. Unya karon kung wala kay gugma, abot ni diha sa imo ha. Mabitaw nga gisugo sa atong buhi nga Dios nga kining duha ka sugo, kining gugma sa Ginoo, gugma sa imong silingan. Mo ni iyang gisugo kay mo ni pinakabugat nga sugo kining gugma. Kay kung nahigugma ka sa imong silingan, dili ka makahimo og istorya niya nga dautan. Kung nahigugma ka sa imong igsuon, dili ka makahimo og makadaot sa imong igsuon. Nga kung nahigugma ka sa imong sa imong amahan, dili ka makasultig batok sa imong amahan. Kung manahigugma, pinakabugat. Bugat kay ning gugma igsuon. Kinahanglan ni siyag sakripisyo. Ang gugma adunay pagsakripisyo. Dili pwede
nga ang gugma dili nimo sakripisyon kay kana di na matawag gugma. Ibug ra na. Muna itong tema na nigsuon ko na sa Ginoo. Nga kung na'y madungog nimo sa imong mga silingan nga medyo sakit ng istorya, ipalabay lang na. Nakahigayon istoryahi siya. Kung tinuod ba? Kaya ba sino niya, di ba dahi tinuod di ay? Kining yawa, mulimbong rin ni sa istorya. Manang bantayan na ito na iksyon ko na sa Ginoo. Iniining mga panahon na bantayan na ito ni. Kining gisugo sa itong buhi nga Diyos mo ni ipadako na ito sa itong kagalingon. Sa itong mga Kristiyano. Di lang kay sa itong mga Kristiyano, sa tanan nga nagapaminaw. Padaka ang gugma diha sa imong kasing-kasing. Gugma sa Dios o gugma sa imong isigkay mo. Muna nga, hinaot ko igsoon ko na sa Ginoo na kining mga pulong karon itong gihisgutan nga nagisgot kinig may tungod sa gugma. Duha ka butang, gugma sa Dios o gugma sa tao. Na kung naani nimo igsoon ko na sa Ginoo. Hallelujah. May maabot man ang gingon sa Biblia din sa Mateo 24:12. Ug kay musanay man ang pagkadawtan ug mubugnaw ang gugma sa kadaganan. Ingon niya sa 13. Ug ang mulahutay hangtod sa katapusan mamaluwas. Sa ato pa na kay gugma sa Dios, na kay gugma sa imong silingan, mulahutay ka hangtod sa katapusan. Ano makalahutay man ka, Brad? Ano makalahutay man ta, pastor? Tungod sa gugma. Nga bisan grabe na nimong pag-antos sa mga pag-biay-biay. Bisan grabe na imong pag-antos halos maghilak na lang ka kada gabi. Tungod kay naa kay gugma igsoon. Ang imong pagpangalaga di maapektuhan. Magpadayon ka sa imong nasugdan ng mga binuhatan alang sa kahimayaan sa Dios. Muna nga, hinaot ko igsoon nga inyong matagan o pagtagad ng mga pulong karon. Kaya kining pulong nga, dili lang ni para nako, kundi para po di. Hallelujah, kanatong tanan. Pero makabantay ta ka, ang panahon, duol na yun ka. Na nga, ayog sayangi ang panahon. Kamitan ng bersikulo. Higugma ang Diyos sa tibok mong lawas, sa tibok mong kalag, sa tibok mong salabutan. Ug higugma ang imong silingan sama sa imong kagalingon. Hindi nimo makaya igsoon iampo sa Dios. Dios raman mo himo sa tanan. Kay kung ikaw ra ambot lang ka kadungog lang sakit nga dili din ka mabirada, pero ihatag mo sa Dios. Umari ka nako kamong gikapuyan, gibugatan o gibudlayan, gipapulayan ko ka. Di na nimo kaya mo kasing isulti sa Dios. Lord, di na ko ni kaya ang iyang mga panamas-tamas na ako. Pasanginlan lang yung niya, Lord. Iharap ng padungan-dunggan og istorya. Isulti sa Dios. Sumbungi ang Dios, ayaw na imong silingan. Ayaw na sultihin ka ng imong kamaritis po nimo. Kaya ka na, mo maritis po na. Moabot na ito bikas gubot yun mo. Isulti sa Dios. Mahimo ino ni mga Lord. Pasayloain tayo siya. Ang siyang naimo. Kaya wag na ako na gibuhat, Lord. Yung ipong istorya. Pasayloa siya, Lord. Huwag ligon na akong kasing-kasing. Huwag di atagan ka sa tumboy ng Diyos. Nang igsuon, tinaot ko nga nining oras sa inyong nasabtan ang pulong sa tumboy nga Diyos. Na nga sa gusto pa og mga pulong sa tumboy nga Diyos ay kalimot sa pag-follow. Duha nga to ang page igsuon kanang Chicos Vlog o Pachiko Kagadas. Na nga di na to kalimtan sa pag-follow ng duha igsuon ko des Ginoo para ang mga pulong sa Dios ato ang madunggan mintin. Kung kayo kalimot sa pag-share
aron daghan pang mga kaigsunan nga makadungog nining mga pulonga. Hallelujah. Ug aduna na may mga pangutana, comment lang mo sa atong comment section kay atuan ang kuhaan og mga tubag sa abot sa atong makaya nga mga pangutana uban sa tabang sa atong buhi nga Dios. Kaya kung sa akong kagalingon di man ako na makaya, pero kung uban sa tabang sa atong buhi nga Dios, atuan ang tukion pinasikat sa balang kasulatan. Dalaygon ang Dios walay katapusan. Nginaot ko nga aduna may nakutlo nga pagtulanan ni oras. Ang Dios magapanalangin kanato kaninyong tanan ng paminaw. God bless us all. To God be the glory. Kung sa giingon sa Biblia